to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Come to the table, enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Maigsuon, padayon natong iampo nga magkasinabtanay ang katawhan, mawagtang na kining panagdinumtanay ug mga kasuko. Ang aton tang mga leaders mo magpaminaway sa usag-usa alang sa kaluwasan o kalambuan sa tanang katawhan. Labaw sa tanan atong iampo kanunay ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang sa atong mga panginahanglan nga unta hatagan sila sa Ginoo sa tinuod nga kalig-on o kalinaw sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga way katapusan diha sa imong pagkaluoy ug pagpasahilo. Padayuna ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma ug tabangi kami pagkugi sa paglakat nganha sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad ug sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan, muanhi padinhi ang mga mulupyo sa daghang mga syudad. Muingon ang mga mulupyo sa usa ka syudad ngadto sa lain. Simbahon ta ang Ginoo nga labing gamhanan ug pangayoon ta ang iyang panalangin. Daghang katawhan o gamhanang mga nasod muanhi aron pagsimba sa Ginoo nga labing gamhanan dinhi sa Jerusalem ug aron sa pagpangayo sa iyang panalangin. Niadtong mga adlawa may napulo ka tawo nga gikan sa nagkalain-laing nasod nga mugamit sa sapot sa usa ka Hudeyo ug moingon, pauban na kami kay nasayod kami nga nag-uban kanimo ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo.
Salamat sa Dios. Ang Diyos, uban ka nato. Ang Diyos, uban ka nato. Sayang gisukaran diha sa mga balaang bukid. Ang Ginoo nahigugma sa mga ganghaan sa Sion. Labaw sa bisan unsang puloy-anan ni Jacob. Mahimayaon ang mga butang nga ilang gisulti bahin kanimo, o siyudad sa Dios. Ang Dios, uban ka nato. Nagasugilon ako bahin sa Ehipto, ug Babilonia diha kanila nga nakaila sa Ginoo. Bahin sa Filistia, Tiro, Ethiopia, kining tawhana na tao didto. Ug bahin sa Sion muingon sila, ang tanang na tao dito kaniya. Ug siya nga nagtukod niya, mao ang labing halangdon Ginoo. Ang Diyos, uban ka nato. Matngunan nila diha magpalista ang mga tao. Kining tawhana na tao didto. Ug ang tanan mag-awit didto diha sa ilang masadya nga sayaw. Ang akong puloy-anan anaa sulod kanimo. Ang Diyos, uban ka nato. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, nalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa nagkaduol na ang mga adlaw nga si Jesus hapit na mukayab sa langit, mihukom siya pag-adto sa Jerusalem. Mipadala siya og mga sinugo nga naguna kaniya
ug nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan nagdumili ang mga tao didto sa pagdawat kaniya, kay dayagman nga nagpadulong siya sa Jerusalem. Sa pagkasayod niini sa mga tinun-an nga si Jesus, nga si Santiago ug si Juan, miingon sila, Ginoo, buot ka ba nga mosugo kami nga mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron malaglag sila? Si Jesus milingi og gibadlong sila, og mipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dako kayong problema sa atong kalibutan karon, kining matud pa sa depression niya mo resulta o paghikog. Ang kasagarang rason sa mga tao nga naghimo niini tungod kay dili na sila mobati nga naay nagmahal nila. Lingiyay mong tupad ing na daghang nagmahal nimo. Mutan ako no. Nya moingon sa dagingon sa niya daghan yung ka may paka. Nya mosogo dayon kag self-pity. Ako na sige jud kog himo ani nya wa gyud nagmahal nako. Mahinomdom ra gyud sila kon mangayo nagkwarta pero wa gyud sila mo feel sa akong gi-feel. Ana no. Mo na hinungdan nga mahiubos dayon tas kinabuhi, magmahay na ta or masuko tas mga tao nga purti natong hatag og maayong pagtagad, nagsakripisyo ta para nila, nagsigit tag antos para nila, unya ang isukli rejection, dili ta nila dawaton. Murabag ang ilang mga pulong ug ang ilang mga binuhatan murag nagpakita nga dili ta nila accepted. Nya mahinomduman ra sad takong mangayo na sad sila kwarta o magka-problema na sila. Murag kita lay datuganan sa ilang problema, nya naara ba sa tay atong kaugalingong problema, nya kung mangayo na ta nila og suporta or hinabang mura lagwa. Muna si Jesus niingon siya ngadto mos unahan antong sunod nga balangay samtang nagbiyahe siya padong sa Jerusalem. Nahibaw pagid si Jesus nga inigabot niya sa Jerusalem, patyon siya didto. Nya kanira bang Jerusalem mao gid ni ang iyang gihigugma pag-ayo gani kadtong paglantaw niya sa Jerusalem mihilak siya kay mura kuno siya himungaan nga gusto niyang tabunan siyang pako ang iyang mga anak, pero ang iyang mga piso nya ang iyang mga piso mo'y mibiya kaniya, misalikway kaniya. Nya samtang nagpadong siya aning maong lugar nga nakahibaw siyang patyon siya didto, niagi siya sa Samaria, gi-reject pagyud siya. Mao to ang mga loyalist niya, labi na gid ni si Santiago ug si Juan nga anak ni Zebedeo. Mao ni silang mga tawhana nga ang ilang inahan mihangyo ni Jesus nga inighari na niya mulingkod ang usa sa iyang tuo ug sa iyang wa. Kay kuan lagi kay sila mga sana faithful kayo bang. Nya tungod sa ilang paghigugma ni Jesus, pagkasayod nila nga gi-reject, sila maoy nasuko. Sila, Lord, Ginoo mangyud ka, pwede atong paulanon og kayo aron mga matay ni silang tanan. Di ba naman tayo ingon ana no? May pag mga matay mo, manday mo'y ayo ana. Pero si Jesus lahi kayo. Ingon siya, ayaw mo anang hunahunaa, padayon lang tangad to sa unahan. Nganong si Jesus relax raman kaayo sa dihang gi-reject siya. Bawo mo.
Hoy. Pamo kibaw. Nganong relax raman siya ng rejection. Gani, relax ra siya nga i-persecute. Dili lang gi-reject, lutuson pagyod. Dili lang isalikway, lutuson pagyod, paningkamutan pagyod nga patyon. Nganong mura mag-relax ra siya, di man masuko. Tungod kay sige, lingi asa ko na imong tupading na unsay rason nimo. Na unsay rason ka nganong relax ra man siya o man siya ma-rattle. Tungod kay andam siyang magpakamatay para sa kaayuhan sa iyang isig katao. Naka-mindset na niya nga kining akong kinabuhi, kining akong lawas, gamiton ko ni sa paghatag o kaluwasan sa akong isig katao. Andam kong magpakamatay para nila. Nakaset man. Bisan pag i-reject, di si Jesus, rejection pa man eh. Patay man gani akong gusto. Andam magay kong ilang patyon, kani pa ba nga rejection ra. Hindi ko na be. Kamong mga asawang ni adinhe, kinsa ninyo ang andam kang naka-mindset na gyud ba nga magpakamatay mo para sa inyong bana. Tasa ka mo. Grabiha din ninyo. Nuwa din mo, ana. Asawa na ginani mo. Ibana na ginani mo. Be, niya mo sa mga bana dinignaong. Ato ko nung suwayan. Kinsa ninyo din mga bana nga nakaset na gina sa imong mind nga magpakamatay ka para sa imong asawa. Ta sa kamot. Nawa gyapon. Kana pinili na gina nimo ha, pinili na gina. Galisod man gani day ka og set sa imong mind nga magpakamatay ka ana. Unsa na kanang masugatan ra ni musdan? Samot ng pare, gi pangutan ako, andam baka magpakamatay sa imong parishioner father? Gi kano? Isa din ko, yes, andam ko. Ibaya. Andam mo nakaset na sa akong mind. Wala pa ko gani magpare. Ang akong gihunahuna, asa ko gustong magantos o magpakamatay sa kinabuhi bang minyo o kinabuhi nga pare. To nga, nakahukuman ko nga andam ko magantos o magpakamatay aning kinabuhi is pagkapare. Akong biyaan tong akong plano nga magminyo. Unya, ning undang ko sa akong trabaho, gibiyaan ako akong pamilya nga si Papa paralyzed, akong maguwang nga laki paralyzed, ako'y breadwinner. Biyaan ako. Suod kong seminaryo. O kamo pa'y diha sa akong lugar, musuod ka mo. In love kay ko sa akong uyab atong panahon na. Gusto dyo ko magminyo. Hibaw sa ko nga nang tininuod sa gitong iya. Niya pagsunod, lingaw na kay ko sa akong trabaho kay na-promote na gyud ko taas-taas nga posisyon. O niya, ako sang pamilya, kay bao kong nanginahanglan kay nako. Niya ang simbahan, lingaw na sad kay ko, kay dagko kay kog mga sugo simbahan. Pero nibiya ko ato. Nga naman, dunay nakaset sa akong hunahuna. Dinhi ko gustong magantos o magpakamatay. Nga inigabot nas mga pagantos, pagsud na ko seminaryo hangtod karon daghang mga pagantos, no? Labi na gining antos aning pamaligya og slat, nagtuo og sayon kana bitan sa unas mama mamaligya, di man jud ko kamaong mamaligya. Sa una mamaligya mamig-utanon anas tabuan usahay atos karbon nya usahay mag-abang mi ana kanang tawag og tayakan kanang nabang murag kanang murag salirap ba nga naipabarugon aron di ka mainitan, abangan man na usahay mama og magdaginot wa gi abang
tungtong lag ka ng tualya diri ba haron pandong nya labi na gyud mama o kanang magbaligya o nya dugay kayo hinangyo ay ba moingon sa tong hangyo ay ko na lang na uy 5 na lang na ay ayaw alkansi ko city lang ana city magsiko ko na ho nas dapin itugot na may kapoy ba na sighuwat na sighuwat pero karon naka-fail na gyud ko nga kani mamaligya tag slat nya minus kay halin makaingon sa tanga undangon baka lang rin nato na ini ko man ako gunahuna dinhi bitaw ko niingon magantos og magpakamatay sige lang yung padayog baligya bahala nagmahalinag dili ana no o kamo pa diri sa akong part sa magsige mo baligya oy maingon ka undangon taning buhatay kapoy ba ni bitaw lipay kay ko kay kani manggod nga maghunahuna ta paras kaayuhan sa atong isig katao ang resulta malipayon ta bisan sa ginagmay nga mga positive nga resulta pero di ba gamay ang resulta tanawa pila na atong halin sa atong holy pads kaning holiness peace and divine salvation nga slat niabot na og 40,757 kaslats pakpak gamay pa na pero napagyapoy igbabaligya napay 59,243 kaslats tag 100 pesos per slot kotobra ni sa November 7 ang atong pagpamaligya kay para man sa National Retreat for Priests karong National November 7 to 9 pero kani mo'y atong paspasan tingali ang atong segunda patron nga kapistahan. So ang atong slot nga Meg as of yesterday nahalina na taog 3,640 kaslots. Pakpak na sa ta. Salamat kayo ani. Naapay 16,360 kaslots. Mag-uol ta ani karon ra baning October 14 ra ni Kotob. So mga next week, mga 2 weeks na lang. Ano na ni? Ato na ning hunongon. So may tag mapalit ni dayon. Mag-uol ba ta ni? By experience di ta mag-uol kay si Mama Mary iyara ng pangtangdugon ang kasing-kasing aning atong mga buutan nga mga parishioners online o sa atong kaning territorial nya sa ato sang DSAP ora ba ni dagko investment slot as of yesterday nahalina na ta og 53 ka slots pakpak naapay 87 ka slots nga tag 500,000 per slot no investment slot man so maghuwat lang sa tag naay ganahan mo invest mabi tay mangutana pader mo invest mi ana tagaan nimo 25% per annum nga computation asa man na nimo kuhaon nako investment gani di sa ato paduna sa tay himuon nga another project so on our part dili ni siya lisod basta matuma na ang atong pagpalit anang atong yuta so manghinaot nga kining 53 pledges man ni siya out of 53 26 slots pa ang atong nadawat nga actual nga investment so may unta og mo remit na ning 53 kay ang kondisyon sa atong mga tag-iya diasyuta nga kon maka produce ta og mga katunga no sa 1/3 sa price mo pirma na sila og kuan kaning atong mura na bag musugod na ang process sa atong acquisition so gamay na lag kuwang mga kuwangan na lag mga 10 or 20 ka slots aron atong masugda na ang process of acquisition
Angay ba kung mag-uol ani? Dili. Nga naman, tungod kay naa ang paghuna-huna nga para manis kaayuhan sa tanan sa simbahan, palampuson ginis Ginoo sa iyang kaugalingong time o sa iyang kaugalingong pamaagi. Ang importante nga makahibaw kita nga matod pas atong tubag, matod pas tubag nato sa Salmo, unsa to? Ang Dios uban kanato. Do na pa ba'y imposible nga mahitabo kung ang Dios uban nato? Na pa ba? Wa na pulos na posible. Matod pa diris unang pagbasa, moabot ang panahon nga ang mga nasod mugunit sa sapot sa usa ka Hudiyo or usa ka magtotoo. Sa ato rong panahon usa ka magtotoo or usa ka Kristiyano. Labaw na gid specify na to, usa ka Katoliko. Mugunit sa sapot og moingon, pauban na kami kay nasayod kami nga nag-uban kanimo ang Ginoo. Sige, lingiyay mong tupad. Ang naganahan ka mo kuyog nako. Ay, naganahan ka mo kuyog nako. Mura biya nig nahitabo ginagmay dinhi sa atong kasinatian sa atong parokya. Daghan kay manganhi, daghan ang mangayo og tabang dinhi sa ato, ano? Niya magpanon ko na usahay maglinya. Niya wa na ko sad ta, hapit naman sa taywa god, pero nagidaghang muanhi. Adto ta San Vicente Ferrer, Liluan, adto ta Paderciano, ana ba? Na magani uban moingon dayon nga aning ato mga archdiocesan nga mga sitwasyon, ingon problema ginamon among project dire. Adto as Paderciano, ana no? Nga naman, isa murag na ay Ginoo ng tawhana da. Murag na ay Ginoo. Ay kadakong imposible ani kon kining atong gipanghimo karon nga mahitabo ni kadag mura ba makaingon ta nga mura magdili na ni normal, pero naa nga naman kay ang Ginoo ban kanato. So kamusang nitabang dinhi labi na gyud mong namalit og slots 100% moingon gyud ko bulahan mo nga naman ang Dios mag-uban kaninyo. Daghan unya kaayong mga murag imposibleng mahitabo sa inyong kinabuhi, labi na ginang kalig-on batok sa mga alantusunon. Kana yung pag-overcome sa atong kasuko. Kana bang ang atong kasuko dili mulungtad og dugay or dili gid nato ma-exercise gani ang atong kasuko bisan pag ang sitwasyon angayan na gid untang kasukan. Kana bang isalikway ta, makadawat lang gyapon ta. Sa una dali kay kang muyaw-yaw. Malipay bitaw ko aning magsigig text nako. Sa una pa der, sige lamig away sa akong bana. Dali kay ko masuko. Salamat nga sige kog palit og slot diha sa imong parokya. Din ajud ko masuko. Wan ami mag-away. Makaingon sa ko, di ba kani siya bakakon? No kanang imposible man sa di mahitabo. Pero nahitabo man. Sao man nimo ana? Akong mga anak pa der, sus, ako ginang makusian dayon sa una, yaw-yaw, hasta ko ni akong anak nga 3 years old, maapil pa na kong kusi. Kay saputon yung kay ko pa der, pero sige na kong paminaw sa imong misa, niya, nipalit sa kong slat, wan agyod ko kapangusi sa kong mga anak. Kanindot, anak. Masa gusto gid mong mangusi, nganong di man mo malipay. Ana ba? Pero ang dagko jud kayong panghitabo nga malingaw sa ko kana jud moingon pader sa una nagpuyo gyud ko sa kahugaw ang akong kinabuhi pader kusog jud ko aning matintal aning pangabit og mga babae ana karon pader faithful na gyud ko sa akong wife nako yawa ni lupig pa may pari ani nya makaingon ka ba imposible. Nga napagi murag imposible kayo. Ako pa der, 14 anyos, adik na ko anang sugal, labi na ginang manok. Karon 40 ginakong adikas manok nga nahimo na gyud kong
Ana siya daghang manukan, nya mao na iyang kinabuhi. Murag ba matay siya sa iyang pabinaw basta wa nang sugal kada sa manok kada simana. Pwede gani kada adlaw makigpatay siya sa iyang asawa basta babagan siya na. Pero karon na sige siya og paminaw, sige na siya og palit nga higslat, support sa simbahan. Wag tang yung tanan niyang manok og ang iyang sugal. Di siya katuo nga karon nahapit na siya mo 50, kadugay sa panahon. Ingon pag kuno siya siyang asawa, day og mamatay gani ko. Ilubong yug ko nga kanang naagyoy sa tingon niya. Naabay ka na bang simbolos manok ba? Kay iya ginang kalipay karon wag tang yun, yano ra kayo. Wag tang na, din agit siya manugal. Ana pagpanghatag niya sa iyang mga igtatari nga manok nga mga mahalon kay tanan, ingon pagkuno ang iyang mga kauban, ibaligya na siya, baligya panghatag na aron hurot dayon, baligya dugay kay mahalin ay panghatag. Ana ako di kay kumutuo, pero unsaon man nga siya may nisulti nga ako panig yung i-deny. Ingon ana basta ang Ginoo mo uban na kanato. Nya nagsugod na sa inyo sang pagpakig-uban dinhi sa Ginoo, dinhi sa simbahan, pinaagi sa pagsuporta nining atong mga kalihukan o sa atong mga proyekto. Di gyud mo magmahay, wala na kayong mo ba na Tagalog na? Wala na kayong hahanapin pa. Sige, lingay mong tupad katapusan. Ing na saman, napakay kasakit diha. Og wa gani, og napagani, palit nagslat. Wag tang dayon na. Sige na, nindog na ta. Mga igsoon, mapailubon ang Dios alang kanato tungod kay nasayod siya nga ang iyang gugma atong gikinahanglan. Busa sa mahigugmaon nga kasing-kasing moingon kita, amahan dungga kami. Amahan dungga kami. Nga ang mga matuohong Kristiyanos magpatalinghog sa tawag sa pagtuo ug sa paghinulsol, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang Dios magdasig kanato aron mutugyan kita sa atong kaugalingon alang sa kalingkawasan diha ni Kristo sa tanan nga nabilanggo sa ilang kahakog, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga sila kansang kasing-kasing hawang ug mapugnaon makadiskubre sa matuod nga kalipay diha sa paghigugma sa Dios ug sa isig katawo, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga masakiton sa pangisip ug sa lawas makaangkon og tunhay kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga matuohong mitaliwa na makatagamtam sa masanag nga banag-banag sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami.
Makagagahom ug maluluyon nga Dios, dungga ang among mga pagsangpit kanimo nga among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daikon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatabo, nanawat na mo kini among ihalan, ang panumino nga amot sa yuta, ug ginamasa kamot sa mga tao. Pahimo sila kananon sa kalanganan kanam. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang Diyos sa kamaturan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kaluoy, dawata ang among mga halad ug himua kini nga tuburan sa mga panalangin alang kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namin na nasa mga langit, pagdaigo ng iyong ngalan, huwag ka na mo ang iyong harian, matuwa ng iyong pagod, hindi sa'yo ka may kung saan. Sa matagal na kihatag ka na mo karong adlaw, umasay luha kami sa among mga sala. Maingon ka kami nagapasaylo sa mga nagasala ka na. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo mananging harian, ang kahulugan himayan, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose love will light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. And this joy you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. O Ginoo, himuang nga kining misa diin among gisangyaw ang kamatayo ni Kristo, magdala unta kanamo sa kaluwasan ug maghiusa namo tipon kaniya diha sa himaya sa langit, kay siya man ang Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mangluhod ta, pagampo sa kalampusan sa National Retreat of Priests. Tanan, mahigugmaong amahan, imong gipadala ang imong anak nga among Ginoo aron mamahimong among maayong magbalantay. Siya mipatik sa iyang di hakog nga gugma ngadto sa iyang mga karnero, pinaagi sa pag-ula sa iya mismong kinabuhi alang sa among kaluwasan. Giyahi og tultuli ang kaparian nga imong gitawag o gipadala aron mangalagad kanamo. Nangalaghangyo kami kanimo nga imong panalanginan ang tanang mga pari
diha sa ilang panaw niining mahinungdanong mga adlaw sa pagpakighiusa nila sa imong minahal nga anak. Itugot nga niining mga adlawa mapuno sila sa imong grasya aron unta ilang mapuy-an ug mapalahutay ang ilang tawag sa pagkapari. Matandog nila ang kinabuhi sa mga matuuhon, masunod ang kinabuhi ni Kristo ug mamahimo silang mga instrumento sa imong Diosnong grasya. Mamahimo unta silang mga pari ug mga magbalantay subay sa imong pag-umol kanila, mga makasasala apan naning kamot sa paggiya sa imong katawhan ngadto sa pagkasantos. Pinaagi nila imo unta kaming giyahan niining among panaw dinhi sa kalibutan. Itugot nga unta ang mga bunga niining mga adlaw sa paghinuklog mamahimong mas madagayaon pa sa umaabot nga mga adlaw tungod ug alang sa imong labing dakong himaya ug alang sa kalambuan sa imong simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Berhen sa Santos Uyamot nga Rosario, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. San Juan Maria Vianney. Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni kung sama ni Hesus mo desisyon gyud ta nga magantos ug magpakamatay para sa atong isig katawo. Salamat sa miantos ug nagpakamatay para nato kining namalit natog mga slots. So sa ako nang gikaingon kaganiha nahalina na tag 40,757 sa atong holy pads. Nya naapay 59,243 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Ang ato sang special slot nga kutob ra ni rong October 14 ang M.Meg or Mother Mary's Enriching Graces na nasa tayhalin nga 3,640, ana apay 16,360 nga available, 100 pesos per slot. Salamat sad sa niapil sa atong 30 slot challenge or tag 3,000 pesos nga worth sa slots na natay nadawat nga 320 ka kaning 30 slot challenge. Sa ato sang investment slots ang DSAP nakadawat na tao 53 ka slots nga pledges nya nanay 26 nga na remit na gyud sa ilang pledges na apay 87 slots nga available, 500,000 pesos per slot. Salamat kay ning tanan no atong hatagag masipang pakpak ang atong kaigsuonan. Ayaw sad mo kalimot sa pagsigig like, share, subscribe sa atong YouTube channel nga Padresiano Ubod. Pamasin madako-dakog jutay ang atong monetization ini kasunod buwan. Nya ayaw mo padala sa mga scammers nga magda sa akungan diha sa ilang channels. Nya mangayo dayog donation ginamit ang laing mga numero or laing account numbers. Be careful ta kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.